after makita ang Mater Dolorosa, ang masulubong inahan ni Jesucristo, magsunod dayon ang 5 ka mga santos. Maguna, si Santa Marta, mailhan nimo ang mga santos niya ini tungod sa iconography or mga symbols nga ilang gipang dala or naa sa ilang kalawasan. For example, si Santa Marta, naggunit og silhig kay famous man ni siya nga gibadlong ni Maria kay nganong dili mo atubang ni Jesucristo kay kasigilag panglimpyo sa diyan ning bisita si Jesucristo. Ang sunod, Saint John the Evangelist, ang usa sa mga nagsulat sa gospel mo nang gipakita siya nga maggunit og libro ug usa ka gamit pang sulat. Kining sunod si Mary Magdalene, maggunit og perfume kay sa ato pang nahibaw-an si Maria Magdalena mo ining hugas sa tiil ni Jesucristo aron mahumot kini. Tradisyon sa mga sa desierto nga kung may mobisita gani sa imong balay, hugasan ka na ang tiil kay taas ang biyahe o abugon kaayo. Ang sunod si Santa Veronica, wala ni sa Biblia pan sa tradisyon sa simbahan, mao ni siya ang ning pahid sa panyo sa nagsingot o nagdugo na nga naong ni Jesucristo sa dihang nag-alsa siya sa cross og ning marka ang mismong hulagway o naong ni Kristo sa panapton. Karon nagunit sa insensaryo kay siya man ang usas magpahumot sa patayng lawas ni Jesucristo dito sa gisulod siya sa langub. Ang katapusan mao si Maria Salome. Naggunit gyapon ni siya og silhig o I think mao ni siya usas mga nanglimpyo dito ang nanglimpyo sa lubnganan ni Jesucristo. Mas nindot diri kay kanang burag kanang mga tao bitaw burag devoted kay sa ilang mga santos ba. Mo kuyog yun sila sa procession sa ubang lugar naay gyapon procession pero gamay ra. Diri mas daghan og tao diri. Ang uban mag-fasting sila. Pero ang uban dili gyud malikayan nga dili sila makakaon og kuan mga karne. Ya, pwede kang kaog baboy ya. Dito sa amo ay magpuasa man mi. Binignit ra. Oo kay kuan manggod kanang sa minus man ang isda, mahal ang isda din mas daghan ang baboy kaysa isda. Oh, sa diri ra pod. Atong mabiyabi karon mga kaigsuonan ang patan-on o bagong mayor sa Bantayan nga si Chris Ian Escario. Ato pangutanon siya kung ang preparation sa LGU din sa mayor. Kumusta man ang preparasyon din sa LGU aning inaning crowd? First time ni nako no as mayor nga mooy ni kuan aning karong Holy Week no. Ang crowd karon is lesser than compared to last year no. Kay sa una man god mao pa lang ning parish sa Bantayan kaning St. Peter and Paul. Nya karon na natay laing parish sa Kampinganon og sa Kangkong. Nga dunay inani. Ning naasad sila ani. So murag na distribute na ang mga tao. Di na So may parehas mga ang- karusa sa Kapinganon o sa lain. Murag naasad sila no. Ang uban nay karusa, ang uban kanang di gani. Magprosesyon O prosesyon lang. So mo na na-spread out ang crowd. Okay raman jo ang peace and order diri kay actually 47 ni ang gipadala gikan sa province no including sa SRU na mao ning ato augmentation force diri karon. So far wa gyud problema. May problema. Kaning mga tao no. Una na mangadto na ning Santa Fe kay magpa-beach na ni sila tanan. Mingaw na diri sa atong plaza. Last time diri man to si Gov. So ma-observe kit sila sa observe sa nila sang Black Saturday nga pa nila. Wa na toy kuan katong sa unang mga malaswa nga mga kuan lood nga mga shows.